magmangga guys. Ako lang kung anong daan. Sliceon kay wa sila kuan dito, kutsilyo. Ako lang ang anakong daan. Ato silang serbisyoan kay nagkinahanglan man sila sa ato ang serbisyo. Atong serbisyoan guys. Kau na diri aji. Day mangga aji liso lay imo. Kan ani aji ha. Liso lay kan ji guys. Ipalabo na ng anak guys. Bitaw oy, joke. Kamis hindi ay? Liso lay kang aji. Kung man siya tanay balibad ng akong G, oy. Buutan sa kaayo. Labi nagmatuog guys, buutan yung ganas G. Di ba G? G. Adungo guys. Tamis di ay abi na ko aslom na limaho mga aslom god. Atong kuhaan. Ini, aji ako isod sa rip ha. Ayaw lang kahit ubos ha. Thank you for watching guys. Bye.